Ha? Love you, Tatire. Labi to. Magkubata sa Taguna nun, day. Kaya buglandong pa. Hello everyone! Good morning! Ako na po rin si Terverse. Karong adlaw, September 11, 2021. Maguna ko og tiwas terrace garden kaya ara pakasagbot. Duha ko kaadlaw naka trabaho na ni kay kujaboy dagi ko. Majo gali kay ikalayan ko sa Ginoo na uli ana pod. Kumbati na po Taguna. Kay og mahinlo na ni magtanong na ko danig sugod. Lami man maguna og bentag sa dukay. Wa pa init. Bagan, sagbangtan eh. Bagag na ako. Masarang tapo kay araw ng palakun. Kaya ganun mga sagbot. Mahimo maning fertilizer ug malata na. Kaya mga sagbot. Aning dali uguna kay labukuan. Sige kuan uwan ba? Dali jud mabuhi danig mga tanom. Kay sige pa mag-uwan. Guna sa ko dari kay orong madali ni. Orong maka sugod ako tanom og mahinlo na ni. Dali naman dai mag guna basta. Buntag sa zoo. So, palagi init. Yago init na. Mag-init tapi kontra. Muna na pagkuguna og mo init na kay delikado po sige tagpainit na. Mula tagnaog amo na ni karugusan. Dyan yung kumatihan. Para magdali lagi. Kaya labang sige pag-uwan. Muna ka mag-hiloon na sanay na ang adlaw. Hindi kay nakudabayd man ko. Mga nang karuparahan at tiwas. Taas pa ni. Taas pa ka rin. Sobrang hanan. Agay, kiti. Mandi ay ni. Ikaw, manunod ka. Okay, batasan. Manunod ka. Kipi. Para baga pa din ang kuwan guys, gunahon. Baga kajo. Bagag naong yung mga sagbutan eh. Dali po manubo. Di ay beraso na eh. Keren baga ka do sagbut. Kapag nga tanawon. Nalising nga bagingon. Kasi naguna daw eh. Ako? Dahil sa kagtuli na eh. Ha? So, karang ko nagsado. Ang ko dito pa mangkos kusina kaya kung baboy. Nagana ko sa karong mahinlo na karong magsugdo na. O mahinlo na magbuho na ko. Magbuko ka. Inga na nakalingin na. Nga nakalingin na ba? Nga kalingin na buho na buuhan ana. Di inga na. Lampod. Di. Mga kada sa kadang aura. Oh. Mo dalid man ang palida na mo. Di man nila tilam ka doon. Sige. Tatire. Oray. Love you, Tatire. Love you. Love you, day. Nagkumbatip ko rin guna, day. Mga dagagnaong na pinay mga sagbutan, ay.
Kay may unahan na nagkakaso. Asa ang bunuhan ko ng taon kay naan bunga na ba? Magpatuloy akong nanay o ganang ay unsa ka hilangan ba ag mga buho nga tamnan sa palisa kay hibaw mo agudan ni kalibutan. Sinanay may kuana na lagi expert kay nag-garden sila sa una mo. Ay makamaon na mo gardin. Pagdo lagi man nanay mag-garden. Kay arong kuan lagi nay mahimo po kon. Ug wala di mapadulngan are man juta. Katong magbukbuk. Ug wala di ma-income. Makatabang mo din mag-garden kay ukoy es Ginoo. Mo nga dagdaghan. Hindi ka pamalit tanong. Grasyahan sa Ginoo lagi mo daghan di. Makabaligja pa, makataon pa. Di okay ka lagi. Dari na. Ganang baga ara sa unahan, baga ka dugnaw. Sabuta. Era ba ibot eh? Uy. Gaan naman ibton ay. Wala naman ni sunusundang. Marara nag-ibot kay gaan. O gaan. Umu. Ibton na nga. Gaan naman ibot na. Kabungid sa taon dari ida. Sudah. Ibot na. Bagag na ang masagbutan eh. Kaya di mo rin hagbasan. Ano po, orang maghapon eh. Ang gaya ang sagbutan agad. Arangay ah! Arangay ah! Ih! Nay! Bueno, wala! Aling barong! Ano ba lang dala? Yung magtara ng pagkuhan. Oh, ano lagi ka na kay labong? Ang pwede mong kuniha. Katatire? Dar, hajang kuray! Ano, tibod lang katatire? Ha? Tibod lang Tibod katatire? lang ba? Tayo ka kakataray, katawa ta ka. Hajang kuray day. Ang Nagkatawa gaya ang ganibirahan din ng iban. Nagkatawa man ko tatire. Ha? Nagkatawa ko tatire. Katawa na ko ni mo? Ang gaya ang iba ang birahon. Nga baga din na akong din mo sabutan eh. Kapangat. Hajang lamang ko. Tatire. Ha? Love you, tatire. Labi to. Magkubata sa tagunan day. Kaya buglandong pa. Nandaw ginit. Mura pa kong nag-gym. Grabe ang singat ka nag-awas-awas. Naman-haman ka sa paduguna. Hilo na. Agaring dari. Wala hagi. Hagbas kay. Kuan man eh. Alugbati. Pero dito. Anang gihagbasan. Alam mo miniring maguna og kanang nay. Buntag sa jukay. Mura pa taga-exercise ba? Maka gid pa kog agi karong buntaga. Pasalamat tos Ginoo nga na bas ko karong adlaw lagi. Nakasadyo ko dari guna. Nahinlo na. Ang aray pakita ninyo po nung inig tanong na sa paliza. At ang ilaman ninyo. Grabe ang naw nagtabisay. Ano kabulingit ha? Mga lapok. Nagka-awas-awas og singat. Bundang sa kuuguna kay mamawas ako kay ara ng katasa. Katasan ko kaadyo. Ang tasa na naguok na. Ngadyo nagluto. Namong agtawong ni nanay na tulo ka buok. Mo namin ni nasalin. Kay gaban nang matay naman, tiguwang na. Nakailis ako guys. Kay garayong basaga si Nina. Asing nga na rito ginuna. Anda. Magandam sa request ko ang florami. Pahumot. Kanamin ni order. Ako na nag-andam lagi po. Puli-puli lagi rin kayo. Mulak ako. Tapos nagbilaran na po yung order sa Young Living Essential Oil. Siya pa mo. Kuan. Muandam. Diya, wapot si Zadari. Kung na po yung order niya. Ako po yung muandam. Puli-puli rami. Muandam sa ako kayo. Zagna na itong rider karon. Diya, ako nakaandam na. Kalaban sa kuran eh. Tulo ka women. Usa ka men. Diyan na guys.
Naman ako gandam sa humot kadyo. Perfume ni Florami Bulana. Naman ni order apat ka buok, usa ka men og tulo ka woman. Namin nga may dari kayo, uwa sila sa ano sa Aisa. O si Lister. Toa sila sa Pilar. Kaas ako. Nagkatasan na na, mabuntas ko. Ha? Ayaw kong liksi. Imawalik si Louie Laman. Kailan magkatangapasan to? Sa Pilar. Maling ganahan. Ang sidag luto. Naghilak si Aliana kay gimingaw ni Lexian, Louie Laman pud. Isa mo kung kadawa dari kada adlaw. Sige sila kuan kung gukod. Sige gubot-gubot. Sa karon kay na, mingaw man si Medari kay kameraman. Kura si nanay si tatay ug si Aliana, kamera si Dari. Wah janjan to basta bilara si Florami wa diha. Mingaw lagi. Wala kay na aninag tayo. Bisa gamay tayo wa tay. Nga puti lagi, why? Mau gihapon na gatan. Mara gihapon. Kaya ka na napabiling puti kaysa nangit-ngit. Ha? Puti lagi po man nakita. Puti na? Pag paslay ka ng matawa na. Hala. Di na mo maklarog na ang nanay. Di ba? Tatire! Kapit na muli kang mama tatire. Atot Tanan na. tiri. Atot. Undang pahoy na. Magtimpla sa kukuan, Milo. Milo everyday. Kapit na sa ali mauli. Sinyo. Nasi ko na si Ate Alits. Happy tapos mo uli. Mamang Aliana, hala. Ganyan excited. Sam hilak ra ba tutoy uli. Lera ba Ate Alig mo abot sa bahay kayo mo dangay ngay. Sino? Ang na nagkatawa. Ilang ngoyo. Hilak. Imbis malipay na mo dangay hinon. Hilak kaya pa yun. Hilak na kuno sa kalipay. Hala ka day. Hilak sa lipay na tong imong ina day. Abot day. Hapit na day sunod semana na. Pina. Naman ako kaano pamahaw. Dakos likod kay anggi. Tanaw ring tanam dari nga pinza. Diyan ning udlot naman di pud siya. Dali ra na buhi. Tira pa na hiningan, mamunga na pud na. Maro ba nagpinsa nga arang tamisa. Gikan ila mayor. Mo nagpinsa. Sa tatay ko ni Bibi Jisaya Gapas. Kaning pata ako no. Ganahan ko ni magtanaw sa ang video. Masige ko nung katawa. Malingaw ko no. Mamungat siguro sa ang naong kaya mo ram kong naong og karang nay. Manunuway. O nang sige katawa. Shout out pod ko ni Marilo Delpin. Shout out pod ko ni GC Gapas. Nga to karon sa Dubai. Hi! Pagamping diha kanunay. Shout out ko sa tanang mga taong nagmahal na he. Nga sigtanaw sa ang video bisag mo kog naog iring bidli. Wag naog tinggaw ug mili. Wag naog og kijaw. Sa parang ibandihang mga malang mananap. Salamat din sa kay inyong tanaw nga ang video. Salamat kaado sa pagtanaw ninyo sa ang vlog. I love you ninyong tanan. Pagamping mo kanunay ug asa mo karon. Bye-bye.